Alright mga boss, good morning and welcome sa itong YouTube channel Alton the Life Changer and to our Facebook page Alton Adventures. So mga boss, I'm sorry nga ako na siyang ma-share sa inyo ang video. So nata sa yung Negros Oriental nalang ko i-share sa inyo ang mga pangitabo aksidente nga naitulo ka tao nga suspitsado nga wa man lay kaluoy sa mga tao. So karon nga mga pangkitabo wala taga expect nga mao ni atong ma-content, pero sa atong kaluoy daghan namang gud kayo nga naputlan sa ulo diri nga area, ug naay mga tao nga nagiagi nga dili kaila. So luoy kaayo ang mga nangamatay. So mao ni kanis silang tulo, grabe wa joy kaluoy, ilang gipamutlan og mga ulo. Isda ra guys, Wa joy kaluoy, walay mga kasing-kasing, ilang naging gipamutlag mga ulo ang mga isda. Oh. Kaila pa mo ana yung mga tawhana kani sila mao ni ang mga suspitsado nga gapamatay sa mga isda diri sa Yungon. Alright, it's a prank, it's a joke. So thanks for watching. Keep safe everyone. Everybody keep safe.